Sumuka ni Batay, labyong ta karon. Hilong ba? Ginaag na gali ka. Sige pagdilak niya sa muka ni Bata agi ni ay. Kalaay! Lah! Mamilya naman itong tawhan na to? Murag, saan itong nagaingog ko ano? Tigada ba di? Wa lagi? Wala lagi siya nagaluto ron. Bantay na lagi siya bata. Ay, salamat. Hilong na gini bataan eh. Ano dong? Asa man tama ito dong? Untuk waktu jika pakai mana jika batika. Kabata pa ni mo tapos magsika-sika na ka sa muka ni Bata away. Anak mana ba? Anak palalami ba? Sige. Tara. Guys, lagi bata dia. Uy, sa may bilin ako ani ay nakoy rambutan diri. Dong, ihatag sana ko ni rambutan sa imo ha. Daro. Sige, kay mangingi isak mo. Nakulamutan Ano na si rambutan? Ito na ko bigay mga ayok ko. Nani? Kana, bibi, kana, Superman ako short. Oh, wapo kayo. Kaya ko rambutan. Ako labot Superman yung short. Awa ko ba? Wala man eh. Doy, ba't mo kayo ka? Kaminos ko rin bataan sa kuha ba? Kuha ka blow si kaya na mabuhat ko si mo ba? Agay! Patay! Unsa kay buhaton akong tawanan ni ba? Pet City ba kayo ninda ko? Kita ka na rambutan na ulog. Pakaon ko na si mo. Tungod si mo kahangol. Kaon ko sa bata. Hala, ang bata giluok. Boss. Oh, sama sana santino. Oh, giluok. Tara, ka na boss. Tagana. Ang tong bata ato oy. Ayo gana anak. Nagdula naman ni si mong anak. Nagana. Anak naman ni si Usay nagdula. Natanawan ni luoy kayo. Awa ang bata oh, luoy kayo. Asa naman tong bata na to? Nung wala man mo rin magtagulilong. Kabadyo mo ni bataan eh.